So may nga lang mga goy. So for this video, ang matik na magkuyog gihapon ta. So mo pa'y pagbangon na to ani mga goy. So maghinuktok na budani. So magunahon na pugon sa atong pwede kanon rong adlaw mabuhi. So while naghinuktok ta no, naghangad-hangad ko ng ibabaw sa kural. So natay nakitaan nga mga bunga no, aning katay anang ibabaw sa kural. So nakuryoso ko ato ning tanawon. So ninaog dayon ko diha mga goy. So akong gitan-aw no unsa ni siya makaon ba gani. So daghan kay siya bunga mga goy no. So mura siya ganang pipino nga gagmay no. So akong ipakita ninyo mga goy. So mo ni siya mga goy. Tanawan ninyo. So mao na siya mga goy So kung inyong tanawon, so gagmay ra na siya, mura gyud siya pipino, pero gagmay kay siya. So comment ko no ug unsay pangalan ning mga goy, ug nakaila ba mo ani ug pwede ba ni siya kaunon. So inyong makita no, so daghan jud kay siya bunga mga goy. So ako kay bawog unsa may pangalan niya, makaon ba kana siya or unsa ba ni. So mura siya pipino mga goy ug porma no, pero gagmay lang siya. So palihog lang og comment og nakaila mo ning unsa ning tanuman og makaon ba ni siya. So tanawan niya mga goy ba daghang kay bunga. So muna siya mura jud siya pipino gagmay kayo. Tanawa. So ako mo kuryoso lang ko ani murag lami man siya kanon pero wa lang ko mag kuan gyud kay basin di po ni makaon. So karon mo tana lang ko ninyo unsay basin nakaila mo ani. So mo ni siya mga goy So mura gyud siya pipino siya tanawon pero gagmay lang gid siya. So daghan kani siya ning tubo ra ning kalit diri mga goy ning katay ning coral sa dorm para imong gisakaan. So kada bunta ang mabantayan na diri. So karon ning dagko naman bunga. So murag lami siya tanawon. So okay ba makaon ba ni siya? So kung nakaila mo ani mga goy, so palihog lag comment ug unsay pangalan ning sakbutan ni unsa ni tanuma ba ni ug makaon ba ni siya, no? Dili lang sa takuto mga goy no, sa hantod sa sunod na to mga video pohon. Ug amping mo tanan, God bless. Ug mosunod ang atong shout out portion. Gusto pinguan mga goy. So shout out ni Eva Jane Luis Lapas. Itong pinakusgan ka share sa una pero karon assign na siya sa AZ Tech. So lugar gid siya naka-shout out. So shout out mo day. Yeah, shout out pud ni Mayra Galyugo, no? Tong pinakusgan ka share, wa pa ka share butan. Di ko ka screenshot sa imong profile day kay mong gilak. So mo ra ning picture na kuha. So shout out so sa katong gustong magpa-shout out. So comment lang mo or ma-shout out mo sa sunod na tong video. So bye bye.